Taon na, wak juga naligo. Sige na, Dennis. Berat, berat ni. Kabukiran. Bro. Grabe ka tugnaw. Perting tugnaw ah. Grabe ka tugnaw. Di bugnaw man di. Grabe ka perting tugnaw ah. Taon na, wak juga naligo. Sige na, Dennis. Berat, berat ni. Dennis, ho, Dennis. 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 Ho. Salam, Nis. Nis. Ato sa ato si Melody. Nagpalit og shampoo si Melody at pason. Piting tugnawa pero piting kalingaw yun noon. Para si Inday Melody. Nagpalit siya og shampoo. Kape. No. Kung managpalit na, ilang mga tindo, nindot kayo, kaya mga cup noodles, apoy bidyukihan. Ano, gusto nga pin, apod. Napalit ni Melody, shampoo. Okay, palitan na niya. Wala na itaon. Biscuit. Okay, sunod na. Kawa na lang. Perting tugnawa. Yan dito sa asanin, napo ni siya ikuan dito, naimorag sa mga bata po ba. Dili po sa laom. Sunod din ba? Kami namo. Mulong dito diri. Kami nila Glenn. Pwede duta eh. Magmotor lagi diri ah. Apoy mo gusto kayo ningon to. Ako motor gano'n niya. Makakago. Murag pini mo. Apoy din kayo. Sa likod. Oh my god. Okay. Ligo. Ayos. Tiwas. Wala. Dili ko rin ako pagsunday mo. Oo. Mahala na ako Grabe. Kinahanglan din ako ibugay mo. Atugnaw mo hindi tanaw. Okay lang kana nakahulog ka kay murag. Maana na dalam ka. Pero kan na mugawas ka yung balik ko mo. Away. Kana balik ka kana humulog. Oh, tara na, huli na ta. Sige may kuan kay i-video ta nya oh live. Di man magsilbi kay kuan man. Kira daw. Kanang hinay man signal. Ligo na ani.
Ay, pwede tagnawa. Ding. Aw, tara. Ay, plan. Tagnaw. Lala. Tipin. Lari girl. Oh lari. Ang kataluan. Ay, ay! Kagitan kuan dari ko. Nahulog na cellphone. Nangita nagkape. Tara sa video operator. Grabe katugnaw. Ay! Ade na kamo. Alya ka mo sa burikat. Burikat kaligo, burikat. Mana yung pangalan sa ilang liguan na Andre? Burikat. Pirtig yung ninduta di liguan. Pirting bugnawa. Tubig. Huwag na kayong tubig kaliguan rin. Yehe, pati tunawa, pero lingaw kayo, lingaw. Tagpaw na. Uy, ang atong shampoo, atong kuhaon atong tudlanan kay atong kuhaon ng basura. Ato din kuhaon atong basura kay para sunod atong balik dire, limpyo lang gihapon. Ay. Ilahajong ginatiman dire ba? Na nagsigiguna kaganiha. Ah, dali ara na kailis oy. Mga pita ka dali. Aw, dito lang sa Valencia. Mahal na dito. Oh, yun. Okay.
Ilis pinakalit. Humana sila ilis, humana. Diring basa. Tara, raskila gibutan ni tipin ha. Humana sila. Ito ni host ito, inom na siya. Inom ito. Asa nga tipin? Ah, tara. Mga silag tubig kay moinom sa sila kadali silang mga vitamins. Iti nindota kaliguan re. Piti mugnawag yung tubig. Nya tugnaw kay lang palibot kay nagfag lang yapon oh. Na nagfag lang yapon. Hina may atras. Di atras. Hina may atras ato misa mong kauban nga nangayag tubig. Oh, pwede mo mga ligo diri. Pwede po mo makapangapi diri. Oh, napagi sila CR. Kung katong mga babae mangihi, oh, naay kaihian. Sana. Naay kailisan. Tara, si Melody nakapalit nag saging ang pinaypay. Hey, naa po yung saging pinaypay rebeligya. Yeah. Spiriting kalami. Tara, sa mato Nis. Ihatag ni Melody Nis. Tara. Di ara, inatag ni Melody. Tagduha nami, kalabian eh. Init pa kayo ang saging. Ay, timo-timo ta. Kini mo inindot kayo kay makasuroy pa, makakaon pa. Okay, larga nami. Among iso sa silupin ng bag kay para safety, pasig magulan. Kabukiran. Bro. Tugnawa. Mga on tadi yung saging, mga on. Tugnaw kay palibot.